karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi? Sige na, kob na, sweetheart. Buko-buko na sab ni mga akong masahian. Pinangga kay karon nimo, sweetheart. May pangayuon ka ba? Wa, uy, kaugid ay. Og naasap, makahatag ka ba? Kung naabot las bulsa, nganong dili? Unsa man na, ha? Wa ko'y laing pangayoon, Bri. Ang imong matinud-anon nga pagmahal. Ang pagpangga mo sa atong mga anak. Ang pagsabot mo sa batasan ni Mama. Ug labaw sa tanan, nga ampingan mo ang giisip ng paraiso. Di ina umul kini, gikan nimo. Nako, ngadto na sa atong mga anak. Sweetheart, nga ba nakasulti mong kaanak? May mga pagduda ka ba na ako? Ha? Iro na? Wa, uy. Ay, naibawasap ko, nga wa ko'y angay dudahan. Gipahinumdum ko lang sa nini mo. Mahal ti ka, Brian. Sayod ka nga ikaw rin lalaki sa akong kinabuhi. Og lawasag ka na sayod. Nga way lang babae para nako. Kundili ikaw ra. Bibi, gusto na pagmasahin mo, Bibi. Nga naman. Dali. Ako na siya mamasahe sa kumisis, Bi. Dili. Higda na. Dili ko. Hibaw ko sa klasihas masahi ang buhaton ni mo. Okay. Dili, nakatog na. Sige na, may buhaton pa ko. Uy, Sige ayaw. na, bahuay na. Sayo ka pa, ugma. Bri, giandam ko ng baon niyo mo. Ayaw kalimot, ha? Oh, thank you, sweetheart. Okay, ato na ko. O sige, malangan kong sakay ron. Grabe na kayong traffic ron, bisag buntag sa'yo. Maglinya na ko mga pasahero. Maulagi nga gipukaw takag sayo. Tagay kong sinsiyo, Bi. Pamliti. Pasigway sinsiyo ang ikasuklin driver. Tibog gatos, eh. Tuas, ibabaw to ka doon. Kuhaan lang. Oh, sige. Ang mga bata, ha? O, lagi. Kaliguan ko na karon ang mga bata. Kaliguan ko sila kung magmata na. Dili ko lang kitingali sultihan si Brian sa akong lakaw. Siguro ko nga masupakit siya. Pasabton ko na niya siya kung mulampos na ko sa akong mga plano. Lun, tinutong isulti ni Mama nako nga desidido kang motrabaho ug adto gyud sa gawas. Hinaot pa unta nga madayon na ati. Kuan man gud nakita man gud may akong classmate ba. Kailan man tingali ka sa bayot nga si Joselito. Si Joselito? Ay nato uy. Katugong taason nga tao. Katong Joselito bituon ba. Dito kuno siya sa gawas. Ang yang angga Josie na. Josie Star. Kay bituon lagi yang apelyido. Nagkita lagi miti. Sosyal na kagating ang bayot. Og gid siya malimot na ko ate. Gisangpit kit ko. Gitreat pa ko niya sa restaurant. Joselito bituon. Ay husto, nahinumdum na ko uy. Kung mangita ko nimo kan adto god, kay magdungan tag pamauli. Si Joy kuyog nimo. Gwapo biya to siya ay. Suste karon ti gwapa na, nanay Bobs. Ano? Nindot kay pamanit, lutikot ko. Basta kay babae na kang tanawon, uy. Unya? Mao lagi ti, ang iyang amo. Tuas Dubai, businesswoman. Daghan ko na kay negosyo, mga nagkinahanglan og dugang employee. Mao ba? Unya? Ingon tos mama nga, ug pwede ko no. Kita ko nun duha. Aron may kauban ka. Ay, niduta ka ate, no? Nindot jud kaayo. O sige. Makikita sab ko anang Josie. Daga baya ko. Mas okay ko kay nimo, di ba? Ate, doon ako'y mga anak. O gusto kong makatabang ni Brian. Oh, kung madawat sa ay ko, di mas maayo. Duha ta nga makatabang sa tong pamilya. Hisguti si Josie, babay na ako. Sige ate. Pero, ate, di na to pahibaon si Brian, ha? Oh. Samtang ate manunupan ako akong mga papeles. Ha? Lon, di man gyud tingali ni matago kang Brian. Mas may tingali uy nga pagigsultihan mo siyang daan.
Dili una sa pagkakaroon, ate. Maghahiob sanay lang mi. Uunya na kung maklaro na gyud yung pagtabang ni Josie na ako. Nagkasabot ko nimo Ilona. Pero luoy sab tuod ang mga bata. Kung mahinayon gid ka, mao nga mas maayog ako na lang pi. Ate, sadmi. Gilantaw ko lang ang maayong kaugmaon sa mga bata. Bisan ko og 2 or 3 ka tuig lang ko nga malayo nila. Pilar may paglapay sa mga tuig, di ba? Nahala uy, nagkasabot ko nimo. Pero og moabot ang higayon nga, tuwa ka na dito sa layo. Pag-amping baya gyud. Salamat, ate. Mukuyog ko nimo kung makikita kang Josie ha. O maay kay ni aka na. Nabala ka kog maunhan kag abot sa bana mo. Ay, nagkani ko giatiman, ma. Di man sa lalim ang pag-atiman sa mga papeles. Manilang gani kay nas Josie nga may tabang nako. Unya ma ang mga bata. O maayo man. Giatiman na naman papa nimo. Gilisan na to na kog diaper ang manghod. Nagnipon man ang bataa kay basa man ang hugaw. Wa magsakit, ma. O muhilak panagsa pero maayo mang malingaw si papa mo. Gisayaw-sayaw na niya ganina hangtod na katog. Ma, dako ra pagit kahikayunan nga mahinayon ko. Oh, unya nga nung subo man hinon ang hitsura mo. Kanindot ang balita ah. Yang akong mga anak, ma. Ang mga bata. Di sa tingalin ako maantos mga malayo ko sa among mga anak ni Brian. Ilona. Nahuna-huna ko lang ni ma. Ay, saba diha, uy, naunsa ka ba? Yabag man tingali ka? Naghago ka na. Ug dako ang kahigayunan. Unya, labdon pa nimo ang imong o? Kung tuwa ka na dito, ni ami mas papa nimo. Sorry, ma. Unya, si Elvira, si ate nimo. Girekomenda sa nimo. Gisultihan ako si Joselito. Aw, ang bayot ba nga si Josie, pero ako sa kunang iyang unahon. Sunod na si ate. Ay, pastila, no? Pohon kung magkatrabaho ka na sa gawas day Ilona o makahata ka nag panginahanglan gikan sa akong mga apo, mapatunga ka na, makapatunga ka na nila. Unya, makapaayo ka na sab sa atong bay. Gianay na biya nahapit ang atong kusina. Bitaw, ma. Puhon, gid, ma. Og tabag lag-ampo, ma. Nga mahinayon gid ni. Oo, uy! Unyang Biyernes, masayo kog simba sa Santo Niño. Ako ng pangayuon niya. Nga mahinayon na lang unta ka. Kay kining ato mga tinguha, alang ramang yun sa kaugmaon sa mga anak mo. Mag-ampo ko, day Ilona. Number 27. Imo na, ma'am. LV, ako na lahatag sa in order. Ha? So daw na si Sir sa office. Nga naman. May sayop ba ko? Good news, LV. Regular ka na. Sige, atuan na si Sir. Salamat. Sige, excuse niya ha. Gabian lagi ron ka. Nya ka po'y kikang tanawin. Busy kaya mo? Layo kinapit nga among dilibira sa mga materials. Abot may sahot. Batip kayo bagkasada kay giayo man katunga. Dugay mi naabot ito. Busy kinahubuan ng t-shirt ni mo, be. Mo din bulingon, oy. Na, may tapot kin ang abog. O lagi, abog lagi kayo. Giubo ka na. Itumar din nagtambal, ha? Ugma. Lain sa dapit among atuan, among hatdan. Mga kinahon nga dilata. Ug malangan na gid mi. Kay mahunong mo mis mga checkpoints. Check-upon man ang among mga karga. Wa bay mga binuang nga giapil sa among kargamento. Mao ba? Kuya Wanog na ay magbinuang ninyo. Plantiran mo pa. Ha? Simpak ko taon. Ipalayo lang. Iampo ginang ako mga biyahe. Ako mga lakaw, sweetheart. Ay, syempre, wag gid ko'y hunong sa pag-ampok, right? Giubo ka na. Kadiyot lang. Huwag tambal. Itumar dayo na. Lord, may abot na lang si Brian. Baka pa man si Elvira. Gabiin man. Bitaw da. May kundat naman tingali. Karon ka. Pantay sa nasinultihan ni mo diya. Gusto na sa kabuot ng atong anak. Ay, palabi diya. Naibaw naman ni sila sa kumbaba. Huwag mo na'y masuko.
Magsusi jud ko ron. Ay, alas 10 sa tuod. Karon malang ni nahitabo. Karon gyud kang papaihaan ka. Pa, ablihi ko, Bing. Ako abli men, ako abli. Diya ka lang. Uy. Sugat ang kasama, ha? Papatang may baho kung sa'yo. Nadugayan na nag-uli. Ay, pasag di ko ay. Oh, nganong karon ka man lang. Naunhan kag abot ni Brian. Ayaw na pangasaba, uy. Kay nindot ni ibalita na ko ninyo, ma. Unsa na kanindot? Nakadaog ka sa luto? Regular na kas kong trabaho, ma. Og nadugay kog uli ron, kay gibangkahan ko sa kong mga kauban. Oh, maayo to ang balita, ada. Men, huy. Nay, regular na ko na sa trabaho sa Elvira. Ay, gidungo gyud nga ako mga pag-ampo, men. Kaya nga atong mga anak rong higayuna, maayo ang mga lakaw. Lodi. Ma, Nayo di. unsay ipasabot nimo? Ay, uy, ni ano man dahil si Brian. Ay, wa tingalin ang makadungo. Si Ilona, dako kahigayunan nga makagawas, good Elvi. Dako puruhan. Mao ba, ma? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!